Bueno, ang suwatan po ko na itong hatagan ng pagtagad, no? Pinadakin is usa ka babae na nagpatago lang sa nga Sylvia. Kini gibawatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Sylvia. Kini akong problema bahin ni sa kamaldito sa kumbana ba nga sa iyang pagkaulitaw puwerte gyud niyang buguya nya sa dihang naminyo nami ni saad siya nga magbinutan na pero karon na problema ko pero aro inyong masayra ng akong sugilano no ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan kinsa siya nganong nagluib ka kinsa siyang gimahal mong labaw pa kanako unsay ana kaniyang nawala ako kuyawan ako kinsa man ron Isog ba mo? si Taliyo man ron kinsa may kontra ning kanahang dako Gawas mo yami! Isog ka mo! Gawas! kaya bag aning tawhana adtuon ko gani be Ay, yung ko ninyong hilabte kay sus katilaw gid mo na ako yun! Taliyo Kinsa kontra nimo diha ang mga taong talawan, isog lagwata diha. ngano lagi kayo sinahitabo nimo kinsa kontra nimo Kinsa ba ka ng mga marites na to mga silingan diha? Wa ko maghilabot, hilabtan ko! giun sa man di ka Naong ko no, isog na ko. Ang isog na ko, ang ako rang naong. Nga tinuod, talawan di ko. Pisot ko no ko! was ay madaginot man ka anang di man ka tinuod Asuma, ikaw, kita magyo ka. Pisot ko. Ano mo Taliyo kumidya raman tingali ang tao na Kumidya lagi, pero di mayo kumidya ha! Kay nga naman, dool ras tinuod? Ano sinood? Utro man sa di ka asawa, tati ka? Kinsa lagi nagbugal-bugal nimo? Sige. Ikaw ba? Nakaila ba ko nimo ha? Basig magbel dito na sagka ha? Okay lang, yung kong pugsod, makailangi dyan na akong kinsa talyong paltik! Binuang diya ay, nisaad na baya ka ha nga biyaan na nimo ang imong pagkabugoy ka ni Adto. Mao lagi, biyaan lagi, mao bitaw na binutaan ako, pero kalagot ilag yung kong hagiton. Hagiton ko! Kasaba ba niya pailog? Tingali-galimot kas imong gisaad na ko ha nga bisag unsaon pa ka, bisag labtikay pa ng itlog nimo. Di ka mo sukol kay magbinutan na ka, nalimot ay kaana di ay. May bisulti ko naman ay, bisag labtikan ako itlog. Di ay. Bidoy. Sige lang, ako rin musulban ana. Kinsa man ang tawhana nga nagbugal-bugal nimo ha? Kinsa na sila? Ihog. Ay, was good. Asa ka mag-inom, day Sylvia? Anira ko nang apililag baso chaser nang ha. Time pa, murag may problema ka day. Ay, naagid nang. Naglagot kay ko. Mo nang muinom ko ron. Time para ko. So may problema nimo. Kay ba ka kisa nagbugal-bugal sa kumbana nang? Ha? Gibugal-bugalan ko no siya gahapon din sa inyong tindahan. Kisa man nag-inom din ni gahapon. Gahapon? Ay, sila si Takoy ug Buting. Ay, sila di ay ha. Kay gano man day Sylvia? Kanang mga tawhana. Nangahubog na sila gahapon nang. Oh, hubog ka itong duha. Nahayang man ganito sa kahubog atos Buting. Di ay ha. Mo na hinungdan nga nagbugal-bugal na lang sila kay mga hubog naman di ay sila. Kay nga naman day. Wala sila kahibaw kung kinsa ilang gibugal-bugalan. Ha? Kay kinsa man day nang ilang gibugal-bugalan? Akong bana. Abi na ko kinsa. Pero wa pa sila kaila kung si kinsa o kunsa ng akong bana. Ha? Kay nga naman di ay. Unsa din ang bana nimo? Mangurog sila kung mahibaw sila. Ha? Kana akong bana nang mao nay haring gangis dito sa amua. Mao nay kinaisugan dito. Pero sukad ginaminyo nami. Ako na gikahadlukan ana, ako na. Pero ngadtos laing tao, mahimong kilawon niya gway suka-suka ang tao nga iyang kontra. Kuya, wag go Oy. Dito sa Munti, kurog kanya mga mayor-mayor dito. Respeto kay na sa Munti ang akong bana. Pero dinhi, ila lang bugal-bugalan. Hangita sila, kilawon sila gway suka-suka sa akong bana nang. Ha? Ginoo ko.
Recorded by X Thunder Gaming. Tungod sa kalagot, ako na lang yung gisulti ni nang saling ang mahitungod sa kumbana kung unsa ni siya kaisog kani adto. Katong dito ba siya smonte ba? Mao nga nahadlok in town sinang saling nga nasayod sa tinuod. Unya, Ano may adto ba mga dito? aron may baho sila. Nga dili sila magbugal-bugal nimo kay nakaila ko kung kinsa ug unsa ka. Unya gusto kong mahibaw kinsa to nagbugal-bugal sa nimo. Bida, ro kinsa ka sulti ko? Ay na lang kay basig imo unya tong ihawon. Bida ihawon. Dili tayo ihawon lang. Lubaon, giputan ko to sila hang matumoy itong mataw na. Kinsa to sila? Ay na lang lagi ako rin mahibaw adto ang importante nga nahibaw kung kinsa to sila. Bida, sus! Nalag supak pagpuyo diha tingali ako hinoy mukulatan no nimong kalihata. Oo, day, oo, day. Nang saling tagay og soft drinks nang nya kanisang biskwit nang ay. O day. Lamat nang Unya, unsa na may imong bana day, wa na masuko. bisag masuko pa to siya ng saling. Dito ka arte nako. Usak singhag nako kurog naman to. Way laing makapakurog atong tawhana ako ra. Pero glain gani awa sa to di kahadlukan. Ay, mao ba. Kining ko ande ay, ngano man ang imong bana nga magsige ba nag-jacket? Kung dili jacket, mag-sweatshirt man na. O, may sakit na siya day. Ay, wa nang uy. Ako na siyang gipasulob ana aron dili makita ng iyang mga tattoo sa lawas. Kung unsa kadaghan ang mga tattoo sa mga yakuza, sobra pag iyaha. Hasta gani iyang tumoy na ay tattoo. Ha? Ay, tinuod ka day. Ang naong raniya og ang kamot og ang tiil mo oy wa niya pabutangig tattoo pero ang ubang parte sa iyang lawas na puno na sa tattoo. Uy, yawa ko day ang imong bana, uy. Nang kanang munti nang mura ra nag iyang bay bakasyonanan. Ha? Karon na gyud na siya wa na mo balik didto. Kaya ako magiingnan ko mo balik pa ka didto ana lang yung gawas kay ug mo gawas pa ka ako na mo impas nimo. Ay, sus, Marisep. Mao nang dili basta-basta ng tawhana. Ako rin nakapausab anak niya nang. Maayo day taon. Mao nang dili ko gusto nga naay magbugal-bugal niya kay og mahitabo na lisod na. Di na ko siya makontrol saon naman lang. Pait kaayo. Ayo, masaling. Tagay itong lapad yan, ang karang botelya nga lapad, ha? Lapad ka botelya, ha? Di ka nang lapad ugnaw. Pagkalong kini animal ay. Kag, Kinsa na nang? Maubitaw nas buting. Ay maunay puti. Oo. Sila Lapad man ang nila, kainom ha? atong sang Ay, adlaw din lapad sa daw. tindahan. Nga ilang gibugal-bugalan ang imong bana. Di ay ha. Ako na. Duulon ko ng tawhana be. Ting. Pwede mo lingkod, Ting? uy, kilala ko na ko. Adios. Ibu ka na ko, no? Kanang naong ni mo? Lisod kay na, paninduton. Bisag mo surrender anang imong naong. Yun na, paragot. Bro ka, nagtuyo na ko na. Ta? Lain giting. Bida. Ako na ba? Dali na ba kayo kung paibugo ng babae? Labi ng gwapa? Diyo ka mahay na ko yun. Mas ikaw ang magmahay, buting. Kay sultian di ka. Nahinom ta ba itong usang adlaw nga nag-inom mo dinhi og may gibugal-bugalan mong laki? Kinsa ba? Wala ka kahinom daw, kung sa inyong gibugal-bugalan. Ko ba? Pasangil ka na ko? Wa ka mamangil. Pero naibaw kung wa ka malimot. Katong gibugal-bugalan ninyo, nga inyong gisyagit-syagitan og pisot. Oh, pastilan. Himo na itong bana rin eh. Nga katawa mo ka diha, sa problema. Sumbong siya ni mo. Palampar siya ni mo. Wa siya nagpalaban ako. Kamo mo akong gidibigsahan. Kaya wa mo makaila sa tinuod ng pagkatao sa kumbana. Ha, swerte mo. Nga wa siya magpadasi ang kalagot. Kung nakakontrol pa siya, kay kung wa pa, ambot ug naa pa makanganhiron. Sumbong na may pasabot, ha? Wa pagid mo makailag unsa og kinsa to siya. Pero may nang mahibaw mo ha. Bag-o tong laya gikas munti. So gawa sa tos munti. Og nasuhito kay ko, kay ako tong bana. Sultihan di ka ha. Kamo ang rason kung nganong mag-anhian ko permis tinahan ninang saling aron mahimamat gid ta mo. Oh, Mabauran ta mo ba nga ayaw mo pakita din ha. The surveillance naman mo niya og di na ko siya mapugnan. Kasabot ka? Mangutan ako. Ngano inyo man siya gisyagitag pisot? wa mamoy. Wa may moingon nga pisot siya. Unsa day giingon ninyo niya? Amo rin siyang giingnan nga wa pa matuli. Pero wa may moingon nga pisot siya. Amo rin giingon nga wa pa siya matuli. Agay! Paraw kada. Ako pa ninyo no. Ano mo pakita pa niya ha? Sibat mo dinhi. Sibat na lang gid mo. Kay og dili mo sibat ug makita pa mo niya dinhi malas mo. Ipliti gid mo nga tus munti.
para ba mahipos tong iyang banig dito. Ha? Ngay bawo mo, ha? Nang limpyo to siya siyang armas gabi eh. Kay murag sugdan na mo niyag pangita. Mga kung ako pa ninyo, sibat na lang mo nga na sa atong napit. Kasabot mo? Pamiya Unsa? ko din eh. Og ayaw na mo pakitag pilakbuwan. Og ay mo panlabi kung asa mo ha. Kay pangitaon din mo niya. Nakasabot mo? Unsa? Ta, tutok man ka na kung sa'yo problema ni mo. Nagduda ka sa akong gisulti? Ah, sige, bahala ka. Basta nagipindutan na kanako, ha? Ikaw makasbuting. Ah, sige, ting. Bantay-bantay lang. Kay nagsugod na siya pangita ninyo. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Hindi na ka makabasol na ko, ha? Nailhan na ba mo niya? Why siguro o gihanting na mo niya ron? Mga samtang may panahon pa, sibat na lang mo. Ay na magpakita pa din, hi. Hoy, Ha? Buting! Saan yung imong gi-order nga lapad? Ha? Kuan kini pabugnawa na lang. Ako lang balikon. Aris ako. Excuse me. Mao di ang murag nang luspad to. Ay, nadlok da ito sa Buting. Ay, maigog ka mudag ko anday saywar day da, Silvia. Ay, wa ko manghadlok adto niya nang uy, gipahibaw lang to nako siyang gipangita siya sa kumbana. Ug oras nga makit-an siya, aw, siya ko siyang way kamay. Mao ba, mabaya, no? Ah, sige na, saling ha. Salamat na. Ay, da, sibat na gidayas buting. Nakita gid na ako nga murag ng luspad. Mayra, hadlok lagi kaayo. Akong sultan alis sa liyupi nga okay na. May tao lagi din eh. Asa man yung tawhana? Ay, tanaw na ako sa kwarto. Oh. Dong! Dong Talyo! Dong? Oh, may tao din sa mong kwarto. Asa mo ko ning tawhana? Uy, hala ang kaban. Ang kaban nagibutang na ako sa ilawom sa higdaanan. Anong niya ako diskawas? Ako tanawon ang suod, be. Uy, wa na isud. Ikawat magang suod. Pero, posible sa kayo kay ang sudat to. Ang mga gamit man to ni tayo. Mga kutsilyo nga tayaon. Uha sa Indian pana. Nya, kuan ka ng 30 caliber nga tayaon. Ako naman itong embargo niya para di na magsalik para mabutaan ba? Pero anong kinuo ko? Halawa ba kakuha ang talyo? Ako pagitaos talyo. Talyo! Talyo! Asa man yung tawhana? Uy, nilakaw Hoy, man ka, ha? Silvia! Pagdali agpa sa tong bana mo! Ha? Diri matugi ka ni mo bana. Unya nag-abot silang si Takoy. Tuwa perting dagang Takoy kay gigukod si mong bana. Ha? Ginoo ko! Halawa na priso na sa akong banaan eh! Takit ko! Mo na kong problema kay nagdumot gyud og maayo si Talyo nga nilang buting og takoy ug naglagot kay siya kay gibugal-bugalan man siya nga pisot kuno siya nya nakaila ra ba jud ko atong tawhana kay mupatay man gyud akong bana. Karon nabut-an na kay na ako pero karon sad ambot og mapatuo pa baka ni nako. Masa kay akong buhaton ani niya sa unsa man ka pang pasultihon? Sylvia. Sa tanan nga namati, may Ate Jen, good morning! Good morning, Kuya Al. Good morning, Ate Pres. Hello, Jen. Mama, good morning. Salamat kayo sa inyong padayo pagpalit sa Don Pepe Tablia kay para taas ang energy sa inyong mga anak ug happy sila permi. Unya, ayaw kalimot sa pagpalit ha sa OBM Special Tasty Fish Cracker ug Paulitos Macaroni Crunch kay lami. Okay, thank you kayo. Nga, salamat kayo sa tanan nga may gamit sa to ang mga bata nga sa Don Pepe Tablia. Salamat kayo kay mao na nindot kay imnon sa mga bata. Unya kita mga dagko, ang atong imnon mao ang the best gyud kayo nga Sed Panyawan Coffee Mix ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban sa imong mga trabaho. Tibo kadlaw, driver ka, unsa pa ka diha, construction worker ba ka o unsa pa na diha, ay inom labog Don Pepe, Sed Panyawan Coffee Mix ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Indot kay nato imong panington ta, kondisyon kita sa ato mga trabaho. Sa mga sa mga tao ni former Kapitan Jun Ramos nga nabuhat siyang Miguel Foliar fertilizer, kumusta ka diha kap? O sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, basta tulido Kuya Nick Pipito,
basta sa syudad Sugbudong GRPP to. Vice Mayor Choy Asnar, good morning mo diha Vice sa Talisay. Og si Sir Ryan Kangke ang atong maduol diha sa yun kaya duolon sa opisina ni Vice Mayor. Ma'am Kasmer Araraw, ni Kunsihal Lester Daan, ni Dugpang Koy Francis Pares, Pari Dave Tumulak, Hari Iran, si Kunsihal Boy Labilla, O ni Nobi Abelia Cabatino. Good morning ni Budia, Kap Nobi, sa tanan nga o si Kapitan Grimar Barite. Kumusta kabong tanan diha? Og ni Kapitan Ray Marimon diha sa Bien Onedo. Kumusta kitang tanan? Okay, Adi Pre. Okay, og akong pasalamatan ang tanan. Nga nag-maintain karon og Sir Panyawan Herbal Capsule, Sir Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sir Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sir Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sir Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mukaon sa imong paniudto. Mao gyapon ninig panihapon nimo, usa gyapon ka kapsula sa Sir Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mukaon sa imong panihapon. Ug alang nato na problema bahin na ning kidney o UTI, ayaw na makabalaka or kahadlok or maguol. Tungod kay yun na makatambal, makaayo, makapalibyo anang atong kibati, bahin na ning kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabyan yung mga kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usan na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon, kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha lang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan po datong mga kaigsunan din nga. Salamat kay ninyo sa inyong paggamit sa tuon number 1 haplas ang Sidley Limit Oil. Salamat kayo. Og sa tanan po datong mga kaigsunan nga naghimog number 1 sa tinuod nga muwagtang sa ato ang panuhot pamaol para kit sa kalawasan barkos wins katul kuto sa kabataan ni likay pagito sa dinggid disminorya. Dapi-dapi nga magsakit ato lang aplasan sa tuang Sidley Limit Oil nga narama palit sa butika. Kung dili mo layo mo sa butika na mo sa mga lagyo-lagyo, ay i-type lang na ninyo ang Panyawan Herbal sa Facebook. Tanawa na ninyo diha, pwede mo order ana sa Shopee. Anha lang mo Shopee og layo ka. Pero naamos dool, anha gyud mo palit sa butika. Kay the best gyud ang nas butika, tinuod gyud ang mutabang nato. Okay? Salamat kayo, Bob! Thank you! Kumusta ka mo diha? Dapit sa Elongos Leyte, Ilbinan ni Jumar Mabalatan, Lulit Anadon, Ana About, Juni Anadon, Ronaldin About, Mary Dean Anadon, o John Barry Lore. Okay? Kumusta si Onel ba ito mo igsuon? O si Papa ni mo Chris, o si Mama ni mo Jima? Ingon sab si Konsihal Nel, Fortaleza ba ito Konsihal? Matapay Ilongos Leyte, usbo na ko na dapit sa Jels, alang sa the Singing Star Bulilit kategory. Apan ni ka-14 ito ata dito sa Pontiskay Paboton Mayglawat na ata sa Tabunok Ilongos Leyte alang sa Sing Familiar, Look Familiar atul kini sa night nila ni Honorable Consihal Bobby Ralios. Kumusta si Mama ni mo? Si Bonbon. Dong, sayo kaligod yung ha. Sa celebrity ko tikbiyo sa pamgamiton Bonbon para nag-adto nimo. So sayo kay tanan alas 5 pasado magbisikleta na siya padong sa eskwelahan kay sayo kayo ilang klase. Murag buntagon mo no, ikapon wa na tungod sa kadagan murag divide sila duha ka session. Anyway, salamat kaayo ing manusab sa mga staff ni Attorney Atan Villegas diha sa Argao. Ang ato ang celebrity ko tikbiyo so ayo ka mo kalimot duran kay mga sangkap nga glutatayon papaya extract ing manusab natural moisturizer atong skin dili mag-dry ang ato ang sa pamanit cutis porcelana cutis artista younger looking kitaon niya ug dunay mga murag blackheads or whiteheads dunay ba kay murag mga apugis-pugis dunay ba kay mga dead skin mo repair kini so celebrity ko tikbiyo so i-maintain naman nato apan adto ka mo sa butika mga tanaha ayo ka mo patakapalitan na ka suroy-suroy nga mo ingon nga special offer kini ang tinuod kini gyud ang genuine ayaw mo tanan ka mo sa butika mas maayo yung tanang dito nga doon sa tatak seed marketing. Celebrity Kodik Beauty. So, thank you.
Unya mga kaigsunan, siguro, wa mo masayod nga nung masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, ug pa na balatian, constipated ta, ingon man kaning ato ang kidney, kana tungod na toxin nga ni sud sa atong kalawasan. I-flush out ang atong toxin pinaagi sa pag-inom nato og G-Detox Plus Herbal Capsule. Kaya ang daoton na ta, ang cover og puto sa atong kalawasan, kadaot mao na doon na tayo mga sakit nga major nga mga sakit. Mao nang imnan gyud na nato G-Detox Plus Herbal Capsule kay mao ni mo flush out sa mga toxin sa atong kalawasan. Unya, ang atong pag-inom nga ng G-Detox usa kapsular gyud usa ka oras di pa kamukaon. Og doon na kay balatian katulog gyud kay nung buntag udto hapon usa ka oras sa di pa kamukaon niya imnon gyud na nato. Imnan gyud na nato og 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog kay number 1 kini mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender nato karong adlaw, Sylvia Ate Goliath. Pres. Sylvia. Si Sylvia Ate Pres, yung ba na dito ngayon kay gawas sud lang sa preso niya. Iya na ning gi-train ba nga mabuotan Ate Pres. Nya na may mga tao nga bugal-bugalon kayo. Wa makaila sa iyang bana taon nga si Talyo. Gitawag-tawag gisagitan nga murag gipadungdungog nga pisok ba no to nakitaan gyud niya ang tao nga nagbugal-bugal niya gukuron bitaw Ate Pres wa na kuha yang mga gamit ito sa kaban gigokod porting kuyawa tao Silvia kay mapriso na sa diyang bana mao ni yang Problema. gikagulan Ate Pres. Manay problema Mao niya. ni ang problema wa na mapriso na sa dakong bana ni saon man lang kuno ani niya nga matarong ni yang bana pero karon kanang naan ako no nauli na iyan ang gipugngan-pugngan nga dili lang magpaisog-isog nya ang kuya Ate Pres kun maabot higayon nga bugal-bugalan sa siya makapatay niya Nga bugal-bugalan man siya, Goliath. mao lagi nasa siguro kanang Di mga bugoy kitong si takyo o si sa to sa. Pero nga nung siya naman ko. talyog takyo Buti, talyog Dili na lang siya panhaw na ng mga taong magpundok. Usay Balik ako, kayo na usay lang, ako. pero Usay- dili usay siya ako, tana, makuan. dihanan. ay nga pag mao ni ako problema dumot ng ayos talyo nilang puting og takoy Yan na lang ang amaman. Ay, okay lagi bugal-bugal Oo. tao nga pisot niya di man taon siya pisot isog bunig taon Amaw sa kuda ni mga... Bida, ningon gani siya, Kuan. pisot ko to, ipaputol, kung man tagali ni. Ayaw, pad, ayaw, no, anugon po, Ano dugi bang tal? paputol. Ay, iputol tal. Ayaw. Pagputol gali mo, isumpay sa ako tal. Iyatag pang dina. Anatay pa ambit lan. Kisa to sinda. Ma'am Sylvia. Ma'am Sylvia. Kung ari ka diri sa Hub Ah, Utso. Versikulo 20. Okay? Prophet Job 8 verse 20. Apan dili gayud pasagdan sa Dios ang mga matarong. Nagtinarong naman yung bana, di ba? Og dili tabangan ang mga dautan. Usbo na to Ma'am Sylvia. Job 8 versikulo 20. Apan dili gayud pasagdan sa Dios ang mga matarong ug dili niya tabangan ang mga dautan. Sa ato pa niningot tuwa, nagtinarong naman na yang bana. Unya kaning duha ka bulbugalon buta na tumoy mga dautan. So ayo ka bala kay padayon ang imuhang pag-amamang kaniya Ma'am Sylvia kay nagtinarong naman ni siya kay matud pa dire tabangan man sa Dios ang magtinarong. Kadto mga dautan pasagdi to sila og biyaan sila sa Ginoo. Pagdito sila. Kay doon lang may panultiyon og aritas murag medyo komedya katong giingon nga ang bana haligis panimalay. Ang asawa tigpatindog sa haligi. Ang buto sa butaan na nga ang asawa andam mo Ayuda. mo ayuda mo dula pala termino analan suporta. abag Suporta. maabag sa mga pagpaningkamot sa bana. So niningot dua ang bana nimo karon nga nagtinarong na kanang inuntag punga kanang nagbait na ikaw mo'y moabag niya. Pagkamaam niya aron naani ang kabugnaw siyang kasing-kasing siyang tanlag og dili siya makabuhat og dautan. Kay bato pa nimo wa ra ba lukuta pa ang banig dito. Wa pa yun, bam. Dapat yung iyahang mga banig dito. Pero Sa sa dihang ni balik ang akong boyfriend gikan sa prisuhan. Nga naman? Natinga ako. Ano man? Ano man? Wala mo kay gana ba? Sumura mo kagwa. Nya? Ang gayron, naay mo ron tag magsuon. Salamat po na natin naman doon. Kuna ko ang puzzle. Tihon.